Hi, hello mga kamachi. Karang adlaw, doon na kami team building sa Mafia Department. Kauban ng modere si Sir Arnel sa biyahe mga kamachi paingon sa Sumugot, Amay, Manabilang, Lanao del Sur. Kini nga tulay mga kamachi, mao kini ang boundary sa Bukidnon o sa Lanao del Sur. Kita ka ng signboard mga kamachi, diba? So paingon na ta sa Kilikili. Nakalaag na ba mo sa Sumugot mga kamagic? Kung wala pa, ubanta ninyo pinagi sa paglanta sa akong video karong adlaw. Igugyot na masangko sa Kilikili mga kamagic, moliko ta dire patoo, pasaka paingon sa may Manabilang. Pero kana siya nga part dire mga kamagic, Kilikili pa ni siya, di ba nindot kailang mga basakan. Lantawa lang gid ninyo mga kamagic, uban lang gid ta para mas masinatin ninyo kung unsa kanindot ang dalan pod paingon sa may Manabilang. Siminto gid tanan siya mga kamagic actually. Dayon diring lugar mga kamagic no, centralized gid ang ilahang aircon. So by the way mga kamagic, abot na ta sa Frankfurt. Dayon, dili mi diri mag-stop mga kamagic, mulahos pa mi paingon sa Baldonasa Resort. Kani siya ang resort mga kamagic. Ang tagiya ani igsoon sa bana sa kong kauban nga maestra nga si Ma'am Angel Baldonasa. Interesado mo mag-log diri mga kamagic, basin gusto mo mo soroy or mo try sa ilahang resort, soroy na mga kamagic kay tanawa gali ang dalan, di ba nindot kayo kung dili gid mo maglisod, specifically if motor mo or rela sama ka na mo, enjoy lang gid niya ang biyahe. Nana siya ka daghan og kahoy, then bisan tuwa na siya sa tuktok bitaw mga kamagic na murag piso na lang ang piti pengos langit. Bitaw. Tanawa gani, di ba? Nindot kayo ang view. So sa mga nangutana diha, kung okay ra ba siya agian, okay ra kay siya, then kung safe ba sad siya, safe man siya mga kamagic, tanawa gali. Linaw man. Di ba? Bisan asa man kita mga kamagic magbiyahe, basta magampo lang ta permi sa ato ang Diyos Amahan, safe lang man gid natong biyahe for sure. Banan mangitan niya mo sa mga kamagic unsa pa may manggiulat lag na sa Baldonasa Resort. Kung man siya mga kamagic, I guess diring dapita murag malantaw na nimo ang tibuok Kalilangan. Padayon lang kita mga kamagic, marag hapit na ta mo abot og as you can see, nana ang gidang dalan no, walay lubak-lubak. Tanawa ang view dito sa unahan. Dito sa kilid makita na nimo ang bukid. Okay, so tungod kay nasya sa bukid, inani pod kabunda ang tubig nung kabasa na ang dalan bisan walay giripo, di ba? Napanggawas ang tubig sa mga kilid-kilid. So, sabayan na nato ang biyahe mga kamagic, muna itong makita. Hapit na gyud. Hapit na gyud mga kamagic. Og diri ni honong si Kayonik kay nangutana sa mga bata kung asa ang Baldonasa Resort. So tanawa mga kamagic, motabok ta sa ilahang sapa. Murag diri mo ni sila ang ilang source of water diri mga kamagic. Dito sa pinakaibabaw, bugnaw gid siya, ayamot lang. O siya gikan sa ref. Ilabi na gid mga kamagic og kadlawon. So padayon ta kay wala pa ta niabot. Diring dapita nangutana may mga kamagic diri jud ka mangutana kay para di ka mulahos. Liko lang din ka mga kamagic anang medyo naay puti pa wala. Di mo na siya mga kamagic, panaog na din ka. Makita na gyud diri ang swimming pool, di ba? Nahinay lang ninaog ko mga kamagic kay Ginoo ko hadlo ko kay padus-dus man gud siya. Og diri lang sa tataman mga kamagic kay medyo taas na ang atong video o hinaot ngayon nyo ang sundan ng yung second part sa atong video mga kamagic. Kung diin abot na ta sa Baldonasa Resort, kung diin may mutang sa Sumugot, Amay, Manabilang, Lanao del Sur. Bye! Thank you for watching! Mamuha chup chup!